sabon me. Welcome sa new video. Glenn Bisaya, Mandaragat ng Limasawa. This is my new vlog. Guys, dire may rotaha guys. Dire. Kay dire man ko nagsubad. Pero antos ginagmay kay delikado. Balag. Kabantay ka ng itom-itom kamay guys mo nay. Unay unja mo tira unja. Piyansa, aghangin. Oh, mukiling ni, mukiling ang pambot. Nay, napado. Guys, kani bang napita dire ba? Unja. Delikado na. Tira na diha. Kani ba? Kana managatay na pugos sa jud diha kay dama nagnukos supad. Na, tanawa nga. Delikado tanawa padulan. Hindi makita mga pambot. Tuan na naguna na. Loud na. Awa guys, Limasawa guys. Tanawa na kay itom na dia guys. Unja, nay. Mutira na. Hey, nay tanawag bawd guys. Unja pa may uli guys, tanawa nagbawd. Oh no. Guys, nag-prepare na. Prepare na butang palo para di mabangga ang barko. Musiga guys. Tanawa. Way battery guys. Paano masabi? Hey, way battery. Balik battery dia eh. Nah guys, nag-prepare na guys. Siga na. Manang butang palo dun kay para di magkuha ng barko ba. Oh, klaro na guys. Tulas ba? Hey, al-placer. Delikado. Goro ta guys kay. No? Ano guys, nag-set up na guys. Kay tungtungan ni Kit-Kit. Ready na nukos. Sige guys, kita-kita na taon niya guys. Katong sa episode 1 nga mangnukos. Nga Laura guys. Tong first pangnukos namo, episode 1. Dire mi. Mga bobo! Wa man day suba dia. Laire mis katong itudlo nga delikado. Dire dapita. Kana guys, opensi na da guys. Dinagat island na da guys. Guys. Kani Surigao. Igabot dire dinagat. Opensi na guys. Delikado. May kamot tatani. Kamot na kay pandemic. Nay. Kay subad. Mo video ra tanig subad. Guys. Ano Limasawa guys? Kabantay mo ng Limasawa nga mura kutsara kumo na kada attraction niya guys kanindot. Oh. Kaning loyo na paipiran eh pero mangtas ning nokos. Legendary ni bisa nasa. Guys, nag-prepare na guys. Si Dib Soler. Sa isang andamono ang pangnukos. Di may palaod guys kay naidakong dagom da guys. Oh no. Dapita guys. Anang diri rami. Pilo-pilo gamay ba. Prepare na guys. Diri rami dapita guys kay medyo loud na to. Kita ka ng isla dahil Limasawa. Makita po na mong parulas ko ba. Magallanes og sa tawid ba.
Guys, nag-prepare na. Awa, tanaw guys, gipan nagyang saranggat. Nga napagpaon guys. Apa na subad guys, tanawa. Nani kamot pa na kay. Apa na subad luya. Luya ni kamot. Tanawa guys. Tanawa. Tanawa guys, luya. Awa guys, ni kamot. Taw luya tawahan na eh. Oh no. Dabi, kamangtas ni legendary. Pamagan guys para musubad ng nukos guys. Kaya may buwan ron, angit ngita. Guys, kadako ni kamangtas. Dibsuler na ha. Quick hands, quick hands. Di makita. Di makita dabi. Ni 2 pieces guys. Guys, 2 pieces. Guys, Laura dun mi guys. Laura dun ag subad ron guys. Ang tipang nokos kay reklamo na kay tag sa resubad. Na loya. Guys, tanawa guys. Tanawa sarang nga tagamit guys. Di ni kabir guys. Tanawa loya nagnaong guys. Sa kadaggan guys tanawa. Permit pugsitan sa nukos. Tanawa guys, tara. Quick hands basta junior. Guys, naningkamot na ni guys. Pampamugas na ni guys. Quick hands. Ini tadi mana? Ano mo? Ilahos. Ato ana Di ang bira. Asa? Slanting. Abay sila ba? Abay. Ayan, yung saranggat mo. Idusol ba? Mana pagkuha style. Kapit sa ana. Kani, kapit sa liog. Mana nga na guys, unsaon pagkuwas nukos? Nga na dapat paspason nimo guys kay saranggat man ni guys. Nga na pagpusda guys. Si Dibsuler na. Law dagang cellphone. Guys, ang nahita guys. Ni. Tama din. Go guys. Guys. Ni kabirsa. Babag. O sa forma na dabi. Yana. Sa yabot ko. Basa professional box. Na guys, Isa nino para magkamot. Samag. Pugsit guys. Guys, kabuhay ko beri. Samog. Suka natin. Oh no!